Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sa iyong kagi karon? Mao kining usay ka babae nga taga Carcar City, Cebu. Ang ato magtatampo nagdasangan nga Riza. Prisa, kuya ka na mo? Asa man mo gaw? Ato yung bugtod. Kanate, kuyog ta. Mag-unsa din mo dito gaw? Sorry lang god. Pangin ba? Sige na, te. Mga to na ta. Sige ta na. Asa mo pa ingon, Riza? Mo ato migbungtod, ma. Pagpahangin rami. Ang imong mga manghod, ha? Ayaw pasagdi. At imanagid na. Ma. Ganahan tayo mo manglaglaag sa? Dito sa bungtod god kay hangin ba? Ya, makita to ang tibok syudad. Dito ka dito. Noon, sad. Asa na mo, Riz? Ato migbungtod, Joseph. Kuya ko ninyo, be. Dali. Indot tagi tini, uy. Resko kayong hangin. Magad. Yeah. Ang imong mangmudog. Ang imong igagaway. Lingaw kayo nga, nagsig dagan-dagan dito. Mauligi. Naunsa ka, uy. Sige mo kagtutok na ako. Gwapa umudi ka, Riz. Joseph. Pwede ko mong iyab di mo, Riz. Ha? Ay kasako ha, pero gusto lang ko mahibaw ka nga, dugay na kong nakagusto ni mo. I love you. Joseph. May chance ka ko ni mo, Riz. Makalitan man sa tani mo, uy. Manguyab makagalit diha. Ako panahon-ahon ang imong gisulti sa ha. Mauday nga magsigig paduol si Joseph nimo kay naibog din na siya nimo. O lagi tay. Wa gi kaagwanta nang uyab gyud. Onya, imo nang gisugot eh. Wa pa day, uy. Ngano man? Dili ko ganahan niya. Okay ra ba ya, day? Kay buotan bis Joseph. Aw kun maun na, sugta na lang na ti. Aron sa makasuway sad kag uyab-uyab. Tinood ka, Riz? Imo na kong gisugot. Joseph. Uyab na ta. Salamat, Riza nga. Huwag ko ni mo pa ito sagdugay. Salamat, kayo. Magsige naman lagi mo kuyog-kuyog anang Joseph Riza. Unsa man uyab mo? Ma. Kisay na guyab-uyab. Ay da, kini si Riza ba? Uyab man din ni silang Joseph. Oh, mau ba? Wa mo masuko, ma, pa? Nga nagkauyab ni Joseph? Awa man, kay buutan man sa nang tawhana. Okay ra na, eh. Huwag mo sa naibisyo to, Hana. Salamat, ma, pa. Kay nakauyon na day mong Joseph. Mayo day. Kay, waday supak ng ginikanan ako, Riz. Nalipay sa bito ko, Joseph. Nga irari kang nagustuhan. Mayon tagili ka mausab, Seth. Tigit ko mausap. Hangtod sa hangtod na akong kabuotan. Ni ama lagi ka sa amo, Saf. Wamgod ko ilingaw sa bahay, Riz.
Anila ko din sa inyo, aron matabangan ti ka sa mga lihokon din, Okay ra pwed. Sige. Abangi ko kay dagan kay kog trabahoon gon. Sef, gabi na ba ya? Mauli na uy. Di ko mo pa uli, Riz. Ha? Ano dili maka mo pauli? Di, ini ba ya? Nya, morgyapon, ini ka ugma. Muan higapon ko din sa inyo. Anila ko matug? Ikaw god. Ugma sa hapon lang ko mo pa uli. Mupauli na ko, ha? Ako na lang kay ihatod sa gawas kay nasa ko'y paliton. Ah, sige. Aron sad, di ko laayan. Panya, binira ko kutob sa fa kay nakipaliton diha sa tindahan. Ah, sige, Riz. Basig ugma, mubalik ko sa inyo. Sige. Ang anong lain man kay tinanawan ng mga tao nga akong ikasukat. Day, Risa. Di makagikan, day. Na ako'y gipalit sa unahan na. Ay, mauba. Sige na nga. Sailo lang ta. Ay, kadit kayo, day. O, sabi ni siyang. Ay, Nakituyo na ako na? day. Tinuod ba nga minyo na ka? Ha? Kinsa may nag-ingon na? Ay, mao man tabi-tabi din sa itong dapit god. Nga minyo naman kuno ka. Kaya di ipo naman kuno ng laki na sa inyo. Nagdoog naman kuno mo. Unsa? Oh, ngano naghilak-hilak man ka? Agwantahan na. Lain man kayo itong mga silingan, magkod. Pataka nagtabi. Mayo kay bubuhat-buhat og storya. Niipon ako nun ako ang laki. Oo. Di ko na malikayan nga maunay mabati ni mo sa mga tabian. Kay magsige man na og ani si Joseph din sa ato. Pa, Ako pa ni mo no, buwaga na ni mo si Joseph Risa. abi ba na ko nakagusto mo ni Joseph pa? Nganong imo mo siya pabawagan ako? Sa una, nagkauyon ko ana niya, kay buutan naman. Pero karon, wala ko ganahian ng tawhana, oy. Nga naman pa. Wa man ay planos kinabuhi. Wa man na mangitag trabaho. Ginaharam na siya magsigig tambay. Mauna, Risa. Dili maayo nga siya ang ibong mabanaw. Kay wa kay kaugmaon anang tawhana. Maong buwagin na, ha? Ma, Buwagin na, Risa. Kung di ka gusto nga masuko ko nimo. Ang ganong nagigpanurim ka na ko din sa bungtod, Riz. May tuyo ko ni mo, Joseph. Oh, unsa man na? Uy, Riz. Unsa kay? Nihilak mo ba? makigbuwag na ko ni mo. Ha? Nga naman. Anong imo mong kabuagan? May saba ko nimo? Wa kay sa, Joseph. Pero gusto sa akong mga ginikanan nga pabawagan ka. Abi ko ba nagkauyo na sila nako? Sa una, okay rin nila nga nagkauyab ta. Pero karon, dako na silang supa kay standby ka. Wa ko na ko'y maayong kaugmawan ni mo. Ensa? Unya, masugot ka lang ha, magkabuwag ta. Supak sa kong kabubuton nga makigbuwag ni mo. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. Risa, I'm sorry, Joseph. Love ti ka. Pero kinahanglan nga ako kang buwagan. magoy mahimo kon unay mo desisyon. Pero, mahangyol ko ni mo, Riz. Unsa man. Mahimo ba ka na akong magkakos? Sige. Kay mauna kini ang katapusan na itong panagsulti. Dili na ako magpakita pa ni mo.
I love you too, Joseph. Nais ko lang malaman mo ang laman ng aking puso. Baka di na mabigyan. Bisan supak sa akong kabubuton, pero kinahanglan nga akong buwagan si Joseph. Aron na sa magbalinaw ng akong pamilya. O balikay na sa bus mga libakira sa among lugar. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.